Guys, pag uman luto guys, alam mo na siya guys, oh. Luto gali na guys. Ano guys, mga on ta guys. Mga on na mo guys. Diyan po walang kape guys. Yung kape mo dyan, kung kape na ko guys. Na guys, mga on ta guys. Ako ko kamaw guys, ikaw po mata guys. Kau siya mo guys ha.